Mga kabaro, na ako sa San Pedro Street mga kabaro, no? I-update na natin mo kung sa'y mga kabaguhan dire sa City Hall mga kabaro, no? I-update mo sa pagkaroon mga kabaro, no? Bisag layo pa mga kabaro, no? Ang ipang-construct mga kabaro sa naa sa dalan mga kabaro, tunga sa dalan. Ipang ayo ang dalan dire sa San Pedro Street. Yan karon mga kabaro, no? Mutabok sa pedestrian. O kini mga kabaro, makita sa lintis ng kamera San Pedro Cathedral mga kabaro, no? Karaan nga simbahan diri sa Davao City. O kini mga kabaro, Claveria Street, kini nga dalan. Yan sa pagkaroon mga kabaro, no? Di gili pagyan mo ni mga kabaro, no? Ang gipang ayo diri sa San Pedro Street mga kabaro, no? Gi-relocate nila ang mga dalan mga kabaro, no? O ay, kadali mga kabaro. Oy, hello, what's up? Mga kabaro, ang update na mo no, sa amuang syudad. Unang-una diri sa atubangan sa San Pedro Cathedral, nagipangayo mga dalan mga kabaro, no? Ya sangguniang panglungsod ng Davao. Uy, kalimpyo gid sa Davao mga kabaro, no? Sa dugay na makakauli sa Davao mga kabaro, no? Mao na itsura mga kabaro, no? Sa sangguniang panglungsod. Nya ang atong San Pedro's Church mga kabaro, wala gyapon nabago. Mga kabaro, kung unsa to inyong gilakwan sa una, maura gyapon karon, gwapo gyapon kayo, no? Nya ang San Pedro Cathedral mga kabaro, no, nagatubang lang sa sangguniang panglungsod ng Davao. Oy. Nya mga kabaro, no. Na ako diri sa atubangan sa sangguniang panglungsod, pero limpyo kayo mga kabaro, no. Nya mga kabaro. Wala mga kabaro. Kalimot ko kung sa ngalan na nga estatwa mga kabaro, no? Unsa ni diri ah? Pwede ba kata mo sulod, no? Oops. Tanaw na to mga kabaro, no? Kung pwede ta makasulod. Kinay pangalan mga kabaro ba? Oops. Ato tanaw, no? Kung dari. Oops. Dara mga kabaro, no? Ano yung mga kabaro, no? Yang gatubang kag San Pedro Cathedral. Aha, tara mga kabaro. Tingnan mo, public service enhancement program, post repair enhancement, Centennial Monument of San Pedro Street. Centennial Monument ini. Ano mga kabaro, no? Gwapo kayo. Atubang lang kayo sa San Pedro Cathedral niya. Sangguniang panglungsod mga kabaro, no? Huwag ka nang diya mga kabaro. Baktas na mga kabaro, no? Kung ang hata padulong San Pedro Cathedral nya, Bolton Extension. Uy, ang Rizal Park ay mga kabaro, girilubit eh siya mga kabaro. Sa pagkakaroon atong tanawon mga kabaro, no? Atong atuan. Ohoy. Oops. Okay. Muna mga kabaro, no? Og namo sa Davao City. Kabalo jud ko mga kabaro, secure jud kay mo kayo una. Bisag asa ka nga kanto sa Davao City mga kabaro, adunay pulis. Bisag asa nga kanto mga kabaro, mo na ubuani mo Davao City. Secured kayo mga kabaro, no? Ya, pwede mo tabok diri ya? Ay diri. Salamat ya. Mo na mga kabaro, no? Pedestrian. Tabok ka diri mga kabaro. Oops. Oh. Okay. Kita na ito mga kabaro, no? Ibang bangagan, gid ang mga kabaro, no? Ibang butang culvert mga kabaro. Uy. Ya, pedestrian. Wala. Bindagin mga kabaro, kung magpangutan na tanog ay madakpan ta diag G-walking mga kabaro, kung maagi tagpataka diri ta. Pedestrian gid ta, agi. Bolton Street mga kabaro, no? Nya Bolton Extension. Ini mga kabaro. Wala mga kabaro, no? Ang
ang Rizal Park. Sa pagkaroon mga kabaro, musulod na dito kay girilubit ilang building mga kabaro, no? O karon mangita taog agyanan. Aha. Dito mga kabaro. Kita tagdala, no? Oops. Woo! Ayos. Yan mga kabaro, no? Padayon tas pagbaktas mga kabaro, no? Mga kabaro, Rizal Park. Nagatbangan siya bisag klaseng-klaseng manindahay mga kabaro. Oho. Mga kabaro, no? Doon na ta sa City Hall. City Hall. City Hall na yan. Bisag asa ka mga kabaro. Giayo gidandalan diri sa muang dakbayan mga kabaro, no? Musulod na diri mga kabaro. Oops. Muna mga kabaro, no? Ang bagong Rizal Park mga kabaro, no? Sa una mga kabaro, wala na himuin nila og atop karon mga kabaro, no? Gihimuan siya og atop. Oh, gwapuha mga aninduta mga kabaro, no? Mahuman ni, no? Grabe. Hinduta di anig mahuman ni, mga kabaro, di lang tayo musulod mga kabaro kay bawal pasudlan ay pulis dito. Ano mga kabaro, no? Ang karaan maulan na diha karon gihimuan sa gwapo mga kabaro, na kabaro. Ligon kay mga puste, dagko kay mga puste ug ligon kayo kay bakal puro, solid bakal. Kanya mga kabaro, no? Tanaw na to ang iyahag yung hitsura kung mahuman na siya nga kuan. Kung mahuman ni siya mga kabaro, mo ni hitsura mga kabaro. Perting gwapuha ay ninduta mga kabaro. At bang lang sa mga Pedro Cathedral. O ni mga kabaro, no? Nya City Hall na. O ni ang City Hall sa Davao City mga kabaro. Diyo, no? Og sa karon Quezon Park. May hapon niya. Po ni diri mga kabaro, no? Oho. Nya atubangan silang City Hall mga kabaro. Wala mga kabaro. Kasi klase ng manindahay mga kabaro, no? Og sa karon mga kabaro, musakat ha. Tang ituro ta mo. Ano mga kabaro, no? Dagway sa mo ang City Hall mga kabaro. Nindot kay mga kabaro. Unya lapad kay area sa tubangan mga kabaro, no? Pag panahon diri mga kabaro, katong panahon nga wala pay pandemic, kining area ha mga kabaro, kini bisag hapon karon mga kabaro, alas 4 sa hapon, grabe ni diri nga area. Kasi-klaseng tao, no? Gikan sa lain-laing mga lugar, mga tambay-tambay diri, lingkod-lingkod. Sa karon mga kabaro, wala gyud nang anhi. Tungod mo na nga nila kay unang-una po mga kabaro, Lunes karon, Martes karon morning. Wala pa po nang gawas ang mga nanarbaho mga kabaro, no? May dagway mga kabaro kung layo. Mga kabaro. Uy. Lapad kayo niya, simbolo na mo sa Davao City mga kabaro. Durian. Yan na po yung durian dito. Quezon Park ni mga kabaro, no? Ang katong i-construct dito mga kabaro, Rizal Park. Yan mga kabaro, no? Gawas na, no? Oops. May hapon ninyo mga amiga. Hi. Hello. Hello mo sa kong vlog. Hello. Agi lang ko. Mo ni mga kabaro, no? Ang gawas sa uy, ang tanaw mo. Dali. Ay, no. Dali, picture niyo. Oh, i-camera yung sarili. Sige na, i-shout out. Sige na. I-shout out niyo yung sarili. Gisa yung shout out. Ano? Sige. Ikaw kamagulit. Magkakapan niyo. Sige. Sige na. Wala. Shout out to myself, my cat. Dali, kami gunit. Sige na. Birthday niyo. Guys, birthday na lang siya. Oy, happy birthday. Thank you po. Oh, dara akong channel. Oh, picture niyo. Subscribe mo ah. Shout out sila. Ano taga Davao mo? Oh, dali ato i-promote yan sa akong syudad. Ako ang Diyos. Bugo ni flash. Salamat kayo ninyo. Yan mga kabaro, no? Na po ko yung mga bagong kabaro diri sa atbang sa City Hall mga kabaro, no? Yan sa pagkakaroon mga kabaro,
Padayon tas magbaktas mga kabaro no. Nya. Oops. Okay, trust. Okay na. Okay, ya, okay kuya. Ya mga kabaro. Padayon tagbaktas mga kabaro no. Ug atong susihon. Hoy. Taas na kayo mga kabaro no. Ang ilang gi-construct mga kabaro nga dalan mga kabaro no. Girolubit gid nila insakto gipagwapo gyud ang dalan mga kabaro. Imo i-espalto siguro ni mga kabaro. Pagkaron mga kabaro. Oy, may dalan kita. Oops. Mo ni gi-construct mga kabaro nga dalan mga kabaro no. Kung gipalapdan burag ambot lang ka mag-road widening ba sila mga kabaro no. Sagad na mo kayong mga building. Oops. Ito mga kabaro. Oo. Kung musuri mo Davao mga kabaro, kinalan agian yun ninyo ni ang City Hall. Kunya kung wagi mo City Hall mga kabaro, tigil pa pwede nga di nyo ni agian ning San Pedro Street. O mga kabaro no. Sa kilid-kilid mga kabaro na maningdahay diri sa San Pedro Street mga kabaro no. Kilid, atubangan, may mga tindahan, land bank. Uy, okay sound. Oops. Oh, mga kabaro no. Taas pa dahil kayo mga kabaro. Taas pa kayo mga kabaro no. Ang gi-construct mga kabaro dito pa dahil sa Tumoy. Siguro pa yung bangkiruan yung gi-construct mga kabaro. Pero i-try na to. I-try na to sa itong battery mga kabaro no. Kay akong battery mga kabaro. Giga mo gisiblaan lang nag-vlog mga kabaro. Karon ang may tabo. Oy, hello. Mga ito mga kabaro no, mga amiga na po na ito. Ano yung mga kabaro no? Gibutangan o culvert mga kabaro. Anto nga, okay. Para iwas sa baha mga kabaro. Okay. Nya, makita niyo mga kabaro no? Ang diriya sa downtown area mga kabaro, sa San Pedro Street. Sa pagkakaroon mga kabaro no, alas 4 sa hapon. Oops. So nakita na mga kabaro no, dili kayo daghan ang tao. Pero pag last hour na mga kabaro, mga tinggawas sa mga nanarbaho, bibok ining area mga kabaro. Full. Nya mga kabaro no, salamat kayo sa pagkuyog mga kabaro no. Nya na ako i-vlog sa SM Lanang mga kabaro no. Nasa mo ni akong i-upload karon. Pero na po yung mag-upload gabi eh. Katong sa SM Lanang na ako mga kabaro no. Taas to kung wala mo na ka, kung wala mo kasuroy dito napita na mga kabaro na itorta mo niya mga kabaro pagkakaroon parang taas-taas naman yan ng bangkas. Kaya mga kabaro no, Anda Avenue, Anda Street niya katong nakita mga kabaro Marco Polo niya katong ano to? Vivaldi Residences o Abida man siguro ning taas mga kondo mga kabaro no. So dito as Tumoy. So karon mga kabaro, di na ta mulahos diha kay nice sounds. Mga kabaro, daghang salamat sa pagpuyog no. See you next video.